RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at tandaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi, dining akong suat suliran. Ako si Roy, 48 anyos. Taga Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabayan kini sa akong kanunay gipamati nga maglisod ko sa pagginhawa. Aron inyong isabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Ma, di pa ka mukaon? Papahugot to, Maroy. Ma, sukad lang namatay si Papa. Di na kay kamukaon. Daot na ra ba ka? Napuno ko sa problema, Roy. Napuno ko sa utang sa diyang nagsugod og ospital sa papa nimo. Hangtod nga kilubong siya. Ug kinimbay nato. Birahon na. Ha? Ano ma? Asa man tapuyo ini kung kuha na tumbay? Wa na ko masayod, Roy. Wa na ko mahipaw. Ah. Uya din mo gud. Lagi? Wagani ko mahibaw kung makapadayon pagang ko sa pag-eskwela ini. Kay, wa naman may kwarta. Tulog ko na po uy kung di ka makapalay ng eskwela. Ayon tag, di lang bay. Roy. Adto na yung si mama ni mo. Gida sa ospital. Kikuha sa ambulansya din eh. Unsa doy? Wala si Mama. Kibiyaan ako ni Mama. Ako na lang usa. Roy, Tiya, human sa lubong ni mama nimo. Ato nakapuyo na ako. unsa tiya? Ako na mo patiwas og eskwela nimo.
Kay wa naman sad mo'y bay, kay gi-embargo na. Ani ka na lang nako, ha? Kay wa naman sad kay laing kadaganan. Tiya, Roy, bangon na diya. Roy, oh, tiya, nga no? Tukag pa kayo. pag-andam na dito pamahaw. Ayaw pa silbi nako. Kay dili ti kaamo. Nakipuyo ra ka din sa amo. Pero tiya, dugay mo ko nakatugabi kay nagtiwas ko sa imong gisugo na ako nga manglabas sa inyong bulingon. Uniyon sa man, reklamo ka? Tiya, Kung mauna ang reklamo di ay ka, mas maayo pag mulayas ka din, he? Wa man kay gamit na mo. tiya. Asa man ko inipadung? Kahit ba ining ako kinabuhi eh. Sukad lang mawa sila sa mama o papa na ko. Wa na yayong ako kinabuhi. Oh, kakuyapon ko. Nalipong ko. Maragapahong ang akong pananaw. Katorsi pa lang ko niya tungtungura sa dihang nakuyapan ko sa daplin sa daan. Tungod na sa tingali ito sa akong kagutom. Sukad lang nga mawa ang ako mga ginikanan ako mula sad ko og wa na'y padulngan sa akong kinabuhi. May nalanggani kay naay mga good Samaritan, mga concern ako, o gitabang din ko nila. Hugon niya. Kung mauna nga wa na di ay kay ginikanan, ani ka na lang trabaho na ako. Dili ti kaswelduhan. Pero libre imong puy-anan ingon man ang imong kaon. Tinood ka, ate? Naaman ko'y tindahan. Tabang-tabang lang kog ka. Tabang-tabang kag bantay. Sige, te. Kaya ra na ako. Trabiha dig nagian mo ba no? Lagi bay? May nangani. Kay, karon kay nakarecover na ko sa natabo sa akong kinabuhi. May noon. O ang importante bay, wa na ka mag-inusara ron kay na naman kay kaabag sa tanan. Naminyo naman ka. May kinabot na ka. Dali na. Kao na. Nagluto ko utan. Utan? May bitaw ka nga dili kay kumahilig og utan? Roy, kinahanglan na ni mo. Nakabantay na ba ko, ha? Sige ra kag kaon og oily foods. Unsa man sa nang gidani mo? Soft drinks na put?
Ay, bitaw ka nga, di ni mawala akong soft drinks kada kaon ako. Roy, di lagi taon na maayo ang sobra. Makadaot ba yun na? Hagbay raot ako na daot kung maumangganin na. Pila pag edad na ako nga nagsige na kong soft drinks. Na ikaw, Kurt, bahala ka. Kahig uwi. Nga naman ko. Muna magkuga. Ikotasan ug maayo. Kadto tamang tatong lakaw na ko. Nga naman eh. Kutas man yun. Roy, kilangas ba ni mo? Kanya pagit kang wa may mutang. Masaman, matugaw din eh. Karen, malumos kong muhayang kong higda. Ha? Maglisod makos pag ginawa. Unsa? Kung ba na, ugma dayon at ta doktor. Aduna kay heart enlargement, sir. Usa, Dok? Heart enlargement? Matod sa doktor, kinahanglan ko nga magpa-admit. Pero wauna ako tungod kay nagkunahon ako nga mahunong yun ko sa akong trabaho kung magpa-admit ko. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, mao ba ni ang hinungdan kung ngano nga dali kong kapuyon o maglisod ko sa paginawa tungod kay midako na di akong kasing-kasing? Unsa ba hinungdan sa pagdako niini? Ikaduhang pangutana, pwede ba kani mabalik sa normal o permanente na ni nga kondisyon? Pwede pa kako nga mo trabaho o magbuhat og mga pisikal nga kalihukan? Ikatulong pangutana, sa gamay pa ko, sige kog soft drinks, unya manigarilyo pod ko. Unya ang akong kaunsab, magsige sa kog oily foods, kay maura magid ang madali nako. Posible ka ha nga sa lifestyle ni nako? Ikaupat o katapusan. Matod sa doktor nga mibasa sa kong resulta sa x-ray, kinahanglan ko nga i-admit. Kinahanglan ba gid na nga i-admit ko? Dili ba day mada o oral medication lang? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang ako suliran, Roy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi. Sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo, pwede ka ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kining walk forward knowing God walks with you. Gikan ni Father Aloy, no? Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw, si Roy, 48 years old, taga Talisay City, no?
taga Talisay City si Roy, no? May mga kailan na itong Talisay City. Mga Baraga family, no? Ug mga taga Bright Century Hardware. Say, malimtan ko ninyo og sukli. Onya, mga bilunggel an siya to? Bilunggel an Karunggay family diya sa Sambuan, no? Sa Humagpas, Sambuan, Cebu. Arnulfo ug Juan Karunggay, mga Bilungger family, no? Of course, mga taga-Sugod Southern Leyte, mga Bertudaso, Hupalyar, o mga Duran family, no? Musta naman, mga Palugod family diya sa Sugod Southern Leyte, musta naman? Ang mga Didasi or Dadusi family diya sa Inupakan, mga Roble family. Alright, so going back to our sender, punto medical, no? Ang problema ni Roy. Ako lagi ning paningkamutan po, Roy, nga matubag na ko ng imong mga pangutana. Unang pangutana ni Roy da sa Talisay City. Kumusta naman yung mga Impasis family o mga Espina family da sa Dumlog, no? Mga mga Discalyar family, no? Musta naman si Ma'am Rodora? Okay? So, unang pangutana, mao ba ni ang hinungdan kung nganong dali kong kapuyon o maglisod sa paginhawa tungod kay enlarge sa kong kasing-kasing? Unsa may hinungdan nga nindako maning akong kasing-kasing? Well, daghang hinungdan, stress, dietary habit, genetic, kanya na ay mga complication from other organs. Ug siyempre, kung mudako ang atong kasing-kasing, as we all know, usara baya ang atong kasing-kasing, no? Usara ang atong kasing-kasing, dili pareha sa baga nga duha. Ug mao ni siya magbumba og dugo ngadto sa different vital organs atong lawas. No, kung ma-overwork ang kasing-kasing, mo hangos ta, no? Sible nga mudako, mo enlarge. Kung naay nakabarada sa daloy sa dugo, isa factors to be considered, no? Mudako ang kasing-kasing. But before ta maingon dako ang atong kasing-kasing, kinahanglan niya ma-confirm good usa ka expert sa kasing-kasing, no? Kanang mga cardiologist, no? Magul ko kita ni Dr. Roy Entienza, no? Dr. Rodi Amatong, no? Mao ni mga expert ni mga kasing-kasing. So kinahanglan natay EKG, na kay sa pamada chest x-ray, Holster monitoring, to the echo. So these are the mga laboratory workup nga paghimuon para mo-confirm kung dako ba gud ang kasing-kasing, no? Pwede kaduhang pangutana, pwede ba mi mo balik sa normal o permanente na ni nga kondisyon? You are pila edad ni Roy? 48 years old. 48 years old. Pwede ba kung mo trabaho o magbuhat og mga physical nga kalihukan? Pwede ra gud, calculated kuan lang ang mga physical nga mga activities. Kung nayusto nga pakusog ng physical gyud ang imong na kuanan sa nagtubo ka, so dili mabaguhan ng imong lawas. Pero wa ka maanad og mga pakusog nga mga aktibidades, medyo mabaguhan pod, no? Kay kini nga tong lawas, kinahanglan po body conditioning, mayusto siya nga mao na ang imong routine. Nga kung mabiglaan nga mausab ang inunta imong kalihukan, posible sad nga mumalfunction not only the kasing-kasing but also the different vital organs pod sa atong lawas. Ikatulong pangutana, sa gamay pa ko sige kog soft drinks, unya managarilyo pod ko. Unya ang akong kaon pod sige sa kog oily foods. Mao na raman gyud ni madali-dali nako. Posible ka nga sa lifestyle, of course, so sa lifestyle, no? Sa may nasa soft drinks, caffeine, carbohydrates, basta mga cola drinks, no? Unya, unsa may naa sa manigarilyo, carbon monoxide, tar, nicotine, naaday formalin. So daghan disar mga detrimental or mga hazardous sa atong respiratory system, no? Ug mga oily foods mo na mga hinungdan nga ang mga oil mo bagtok, mo barada sa atong mga arteries, mga blood vessels, usa nis mga hinungdan nganong mo overwork ang atong kasing-kasing og mudako. Ikaw pa to katapusan nga pangutana, matud sa doktor nga ibasa sa akong x-ray, kinahanglan daw kong i-admit. Kinahanglan ba di ay kung i-admit, dili ba di ay madala og oral medication? Well, that was the
clinical judgment of your attending Dr. Roy, no? And I hope nga ang imong attending doctor usa ka cardiologist. Kung ingon siya kinahanglan ka gi-admit, maybe closely monitor ang pag function sa imong heart, mo ingon ko nga tuhoy lang po siya, ha? Kay kinahanglan ba yan ay mga monitoring devices sa hospital. Ako di ko maulaw mo share on the air taro na Dr. Rene Obra na admit ko diya sa Chungwa Hospital. Ningingon mo to akong bata nga doktora akong bata. Yun. Sa papa magpa-check up lang ta. Kaya na naman ko yung mga lipong-lipong dali ko po yun. Pag-abot na ko sa emergency room, ikuhan ko blood pressure taas man. Gidritso naman ko admit. I-admit ko sa mini ICU. Nya kuan kanang naamay mga mubasa sa pila imong pulse rate, pila imong BP, heart rate, la kompleto. So, mamonitor sa asahin diha kung normal ba ang functioning sa imong, not only the heart, but also the other oxygen saturation, whatever, no? So, daghang mga laboratory workup. Nakilos, Ginoo, okay raman. Nakabalik mo kong dulang tinis after that. So, ayaw pa yung kung kay admit ka, nga life-threatening na lang good po ang imong kahimtang. No, maybe na rason ng attending doctor mo nga dapat kay admit kay closely monitor ang mga vital organs sa imong lawas, especially ang imong kasing-kasing mo imong gimulo, no? So kasabot ka sa akong speaker nimo Roy sa Talisay o ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra ang mutambag sa inyong mga medical problem o ang inyong mga legal ng mga problema ato ni Eileen Bathan ang andamugtagan na nga mo tambag. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Armen. Daghang salamat o maayong